Good morning, guys. It's already, I think, August 5 na. August 5. 5 days. Diba? 5 days after that, devastating earthquake sa northern Cebu. Natiktuhan ta, and I guess continuous yapan. And today we're gonna talk about doing your own relief operations, because money ang akong kuan na ba na ang gobyerno is now suggesting that the provincial government is now urging the people na iagi course to centralize ang relief distribution. Iagi na lang sa gobyerno, sa provincial government, for example. Because one reason is grabe ka traffic sa north, especially this weekend, starting kahapon. Naghan man siya naghimo-himog ilang own relief operations. Sabi na gamay lang gida, marabag gadaras like auto, then tabang. And ako problema na ini, if you wanna help, di ba? Labi na katong mga mausad akong anak, labi na tong mga pamilya dito. Dapat man gyud idirekta nimo sa imong pamilya, di ba kay alangan mag i-course through the government na nimo, di na moabot sa imong hingtungdan sa buta na. Pero kanang usay kanang uban lang na mag relief operation lang ang organization, and then ang plano nila to give random people lang. I think nasa point ang kuan, because ang provincial government, because kung ma-delay tang tanan, di ba, kung dili centralized na kay sakyanan diha nagkuan traffic, then ma-delay any aid na ma-delay is actually kuan luoy ang mga dapat makadawat, di ba na kuan ba. It's not ideal. So consider lang if ever dili kinadaghan inyong kuan, although usahay lagi kung mao na ingon uban gali kay kung pasikat lang ang inyong gusto dito, pwede naman dirita sa provincial government na lang magpasikat kunuhay. Pero ba na di although mo lagi ni karing panahon now, it's not easy to stop kind hearts, di ba? Naman sa maayo mga intentions, mga tao na muhatag, mutabang, di ba? Ilam sa nang paghirapan, ilam ng kwarta, or mga ipasag sila pa ng ngayong donation, di ba? Nakuha na ba? Lisod kinapugnan, of course, na gini mo angal, pero nasa point ang gobyerno. It's hard, it's just a balance, a delicate balance ba? Na kuan unsay dapat. So tan-aw ninyo what's right. Should it be centralized? The problem sometimes with centralized is there are out of reach areas. Sometimes na iban agis gobyerno daghan kay proseso. Mao ginang ganahan agis gobyerno daghan kay proseso. Usahay sa di ba kadang agi unsa natay barangay, smallest unit sa government is barangay. Natay barangay pero usahay di ba di man maabot, di ba, sa dapat matabangan sa ida may dugay man kaayo, di ba, may nakasabot ko ana na di sila uyon ana kay wala di kaabot kay mao na usay na pinalapi na kay ba kung man ni dubli na uban duol luwag, di ba, usay kung tabangan ta mo mag-usahay unahon ginato atong pamilya, parente, kalyado tingali, mga amigo, di ba? Pilar man ang pilar may muhatag sa stranger ba o sa kontra niya. Naman gini kontra sa da manay problema, di ba? So manay usahay challenge siya. So kung maayo lang na mapatas, makuha ng makuha lang ba equitable, everyone should receive some aid, di ba? Mana kung walang na ang challenge ana. So kay usahay mo lagi ni, how does the government do it? Do they go to the barangay? Yung bansa da mo lagi na dili dool sa luwag, dili ka dool, dili layo sa munisipyo. Although ang munisipyo ba kay bao unta asa gyud ang mga barangay wa pa natagaan, di ba? Mamanay ko ana na. And that's the reality.
anyway, mo na challenge karon. And grabe gid ang traffic noon. Marabag some people 8 hours, 12 hours ang biyahe. Mag 12 hours ibang biyahe katay 12 alas 7 kanihawa dre, alas 7 pa kasi gabi maabot dito. Oh, the amount of gas, the amount of kuan. Oh. Wa mo say gamay man sa dangdan, we can't make an express lane sa mga truck na nagdag relief goods. Kung tanan mo say nagbutang o something na relief operation. Oh, pero ang kuan sa nakuana, di na to mapugnan sa gov ang manghatag og tabang labi na padung sa ilang pamilya kay daghan man sa diri syudad. Diri sila nagtrabaho pero by the way man yung BRT. Diri sila nagtrabaho, diri sila nang ginabuhi pero naa sila ilang ginikana na dito sa Bogo, sa Daan Bantayan, sa San Remio, sa Tapilan, sa Sugod, di ba? O daghang ingana ba na to na muhatag gina mga direkta gina para man ni sa iyang ginikanan, para man ni sa iyang parente, iyang mga igagaw. Kaya sila sa ni gasto ana, di ba? Ya di man ni tungod sa pasikat tungod gini kay nanginahanglan yun ang ilang mga kaparentihan dito. Wala nga naman kay kung isa iasa las gobyerno ay maura ni mahatag ay madawat sa ilang kaparentihan kaning gamay ra, pero kung sila magdala, so special gid nila mama, ilang papa patagaan gid nila mabuhong ba sa tubig kung sa kinahanglan kay bawo na kaana usay ang di man bayad kanang basics kung inyong pamilya ang kan makahatag baya kag dili luxuries like coke, pero makahatag let's say kinahanglan tambal, di ba? Kinahanglan other special needs, mga diaper, insay kuan ana ba, napkin, so depende mo na unaan kung kanang basic lang ba, pero kinahanglan baya gihapon na kung magkuan na kinahanglan baya gyud na di ba kana bang kung imog yung parente ba kay bawo mo silang needs na dili man na same lang na katong relief goods lang ba na mga sardinas, noodles, tubig, mo ni kasagaran ihatag, di ba? Pero man makasabot na kung nagi mga specific na padadaan, di ba, mga tao gid ilang yung kapamilya, ilang kaparentihan, mga hinigugma nila na naa dito, na uban ba dire mga taxi driver taga dito, ya dire nagtrabaho, di ba? Humarabag ano ay kuan ba na ilang kuan, ilang yung atuon ang ilang mana i-rescue nila, di ba? So while lisod kinahuna-hunaon unsaon pagbalanse ana ba, pero yes katusang uban lang lagi na naara dito makiisyoso lang na bro, tinuod bang gina nang uban mag content lang, then kuan lang ta, di ba? May pag-i-course through na lang yun sa tinuod lang, tinuod may pag-i-course through na lang sa gobyerno, para naman din na ana, di ba? Di ba yung wanna give random raman for now lang ba. Dahil ba okay, I mean especially karong malagi kay karong traffic mode kaayo. Ano kung kuan mo change yung situation mo, arang na yung traffic, may mga hatag. Maybe we could go kuan. We'll do that, but as of now, mga gina akong maingon lang as of now. Tingali kung dili yun, kung dili ka specific na kuan, may atuan, may pamilya dito inyong atuan o inyong hatdan. Para ranis kuan tinuod mga it's a nice, especially in this panahon ba, photo opportunity gini noon, kuan na lang mas pay pang ipul na lang nato ba, abot ra maghihaponas, tabang maghihapon na maabot maghihaponas mga nanginahanglan, di ba? Ipul lang nato ay para ra ko kuan nga na tabang magihapon na. Kung manhantag credit, yes, maka-picture maghihapon mo dito tingin kung hatod mo sa Capitol, sa Titihol o asa pa, di ba? Pero salamat gyapon bitaw, salamat tas mga tao na ni adtog yun ni tabang. I know kuha na ba, kung dako na kaya, it means a lot to the people na nabiktima sa linog. And thank you so much for watching guys, and I hope okay ra mo. And katong mga
padayon ta sa pagtabang, padayon magtabang ta, no, di ba? Nanginahanglan paghapon dito na pay mga lausok-sok. Labi na itong mga gagmayng isla na dapat nato maabot, no, di ba? Yan. Padayon lang ta. Maybe maglalis ta unsaon ng pamaagi, pero in the end, atong goal na mangyartes matabangan ang mga katawhan, di ba? Ang kadaghanan. So, padayon Cebu. Bye bye bye.